We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Usa ka lang yaw nga migamit og pekeng dokumento sa pagkuha og Philippine passport. Arestado! Magtiayon nga bag-ong nahalinan og yuta sa Maramag, Bukidnon. Gitulis, patay. Trabahante sa Lagindingan Airport, giuli ang nabiling bag sa pasahero nga dunay 50,000 pesos cash. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Arestado ang usa ka batan-ong langyaw tungod sa matud pa mga pekeng dokumento nga gigamit sa pag-apply niini og Philippine passport. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, lakip sa imbestigahan sa National Bureau of Investigation ang local civil registrar nga nag-issue og birth certificate sa dinakpan. You have the right to remain silent. Anything you say can and may be used as evidence against you. Kini ang 21 anyos nga Chinese national nga giaresto sa NBI Region 11 human gireport sa DFA kay questionable ang mga ginalang dokumento dihang nag-apply og Philippine passport sa ilang opisina sa usa ka mall sa Ecoland sa Davao City. Mismong si NBI 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao ang nanguna sa pag-aresto sa mga batan-on. Sumala ni Attorney Albao, Filipino name nga Hengson Habilies Limosnero ang gipa-register sa dinakpan sa iyang birth certificate nga authenticated sa Philippine Statistics Authority o PSA nga gi-issue sa local civil registrar sa Santa Cruz sa Davao del Sur. Nakuha na daw sa NBI ang iyang Chinese name apan di una daw nila ibutyag kay nagparayon pa ang ilahang investigasyon. Dili sab kasabot og di pod kabalo mo istorya og Bisaya o Tagalog ang dinakpan. Although pending pa yung verification from the immigration, but meron kaming ginawang investigation kahapon and we found out that he is really a Chinese national. In fact, mga pangalan nakuha na namin. Itong birth certificate niya, alam na namin na falsified to. Hindi totoo mga information. Na nag-iya og hardware sa Dalang Uyang Guren sa Davao City ang pamilya sa dinakpan. Nasayran sab nga pulo katuig na kining nagpuyo sa syudad ug nag-eskwela sa usa ka dakong universidad sa Davao City. Nasayran sab nga plano mo biyahe pa Amerika ang dinakpan. Late registration to. 2013 in-apply sa LCR. Late registered siya. And one of the interview of the DFA, kung sinong nagpaanak sa kanya, sabi niya doktor. And nung tiningnan namin, hilot ang nakalagay. So doon pa lang, klaro na, na hindi siya na-brief ng maayos. Meron kaming nakuhang Chinese name niya but will not reveal this time. Not unless na makuha namin yung record from the immigration. For verification pa, no, ang nakuha namin is he was born in Fujian. Kasama yung pati yung mother at saka father niya. So ang latest ngayon, yung father niya nasa Fujian, China. Sumala sa NBI, kinahanglang mas pakusgan pa ang pagsusi sa mga dokumento aron walay makalusot. Usa sa ilahang imbestigahan ang posibleng kalambigitan sa registrar nga nag-issue sa birth certificate kinsa wala una ginganlan sa NBI. Transfer po ng assignment ng opisina yung dating registrar ng LCR ng Santa Cruz, and he will be retiring the end of July 2024. Pero nagtuo ang NBI nga wala kini kalambigitan sa illegal nga Pogo operations. We do not think so na meron siyang relationship doon sa Pogo kasi dito lang siya nakabase sa Davao. But with regards itong mga issuance of falsified documents, kasali ito, no? Kasi yung ibang mga Chinese nationals na nahuli sa Manila and Pampanga and other regions, mostly dito sa LCR Santa Cruz.
medyo easy sila, no? Hindi nila masyadong in-apply yung pag-scrutiny ng mga documents, kaya nakakalusot. Or meron talagang mga tao na nasa likod nitong sindikato. Ang dinakpan, mag-atubang o kalapasan sa passport law, falsification of public documents o perjury. Wala na kini, mihatag o pahaya. Sara, nag-request na po ang NBI 11 alang sa validation sa mga civil registry documents. Aron masayrad kung doon na pabay ubang mga langyaw o mga foreign nationals nga naisuhan o nahatagan o mga birth certificates nga dunay mga falsified information. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Dua ka bata ang missing human gibaha ang pipila ka lugar sa Lanao del Sur. Samtang gibaha sab ang pipila ka lugar sa Maguindanao del Norte, Sarangani ug Davao Occidental kini epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ani ang report ni Argil, relator. Nagpondo na lang una sa Narciso Ramos Highway kining mga sakyanan diyang mihagoros ang tubig baha sa barangay Igabay sa Balabagan, Lanao del Sur, Martes sa gabi-i. Kinidihang nasinati ang kusog na ulan sa lungsod. Gani kaganinang buntag, makita ang pagdagayday sa tubig gikan sa bukid, padulong sa dagat sa maong lungsod. Sa barangay Mulimok, nabilinsab kini mga lapok sa kabalayan diyang gisulod sa tubig baha. Sumala sa MDRRMO, duha ka bata nga edad 2 anyos nga lalaki o 3 anyos nga babae ang parayong gipangita human na missing. Tulusab kabalay ang naguba o pipila ka mga hayop ang namatay sa maniining kanding ug baka. Nagparayo ng assessment sa PDRRMO sa mga nadanyos tungod sa baha. Sa lungsod sa Malabang, napuno sab sa lapok ang kabalayan nga naigo sa baha. Nalubong na sab sa lapok kining mga sakyanan diyang mihagoros ang tubig baha nga dunay dalang lapok gikan sa kabukiran kagabi-i. Sa Matanog, Maguindanao del Norte, mibakwit kining mga pamilyang nagpuyo sa sityo Campo 1 sa barangay Bugasan Sur human gibaha dala sa kusog na ulan kagabi-i. Gani naguba kining usa ka gambalay sa lugar. Personal nga may bisita kaganina si Governor Abdul Rauf Makakuwa aron sutaon ang lugar kauban ang PDRRMO ug ubang ahensya. Nagparayon sa mga assessment sa lugar. Tulusab ka barangay sa Alabel, Sarangani ang gibaha kagahapon. Gani daw dagat na kining National Highway sa barangay Ladol ang mga sakyanan nagparapling una. Mitabang nasab ang kapulisan sa Sarangani Police Provincial Office aron tabangan nga makatabok ang mga motorista. Gitabangan nila og tuklod ning mga tricycle nga napalungan sa tunga sa dalan. Gipang rescue sub sa mga personahe sa Philippine Coast Guard kining mga residente kansang balay gisulod og tubig baha. Sumala sa barangay usa ka balay ay naguba tungod sa pagbaha sa Purok 4 sa barangay Ladol. Dito ang pinakamalakas nga baha dito sa area sa Molo Creek. May naapektuhan dito nga mga isa ka balay nga lapit siya mahulog sa atong creek. Sama sa residenteng si Jadenel Apari nga nang problema sa nahugnong kusina sa iyang balay human nakankan sa baha ang yuta nga gitukura ni ini. Naapil usab kaanod ang iyang alagang hayop sama sa pato. Banay na anod pato mga hayop. Mga gamit pud diri sa ano sa likod mga anod pud. Di na mo siya matabang og kon. Ipos tanan kay kusog mo gud ang tubig niya. Madugay ani sigbaba, mudako ni mahurot ni mong balay ko. Nagpahigayon na sab o clearing operation sa mga lugar nga gibaha. Lakip sa usa ka dalan sa barangay Pag-asa kung asa dunay gamay nga landslide. Nagparayon pa ang damage assessment and needs analysis sa Alabel LGU ngadto sa mga lugar nga naapektuhan sa baha. Midagayday sab ang tubig sa sapa sa barangay Nuing sa Jose Bad Santos sa Davao Occidental, Martes sa hapon. Gani dunay parte sa dike nga nabungkag, hinungdan niya milusot ang baha paingon sa kabalayan nga nakatukod kilid sa sapa. Gilayo na makwit ang mga apektadong residente. Sumala sa JAS LGU, kusog ang ulan sa Bukirong Bahin, labi na sa barangay San Isidro o barangay Quiapo, nga mao'y midagayday paingon sa barangay Nuing. Ginahulat pa sa JAS LGU ang datos sa mga apektado sa baha sa maong barangay. Hinoon, ginaandam na nila ang mga hinabang, labi na ang food packs, na ipanghatag sa mga apektadong pamilya tungod sa baha. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Upat ka banay ang apektado dihang nasunog ang ilang gipuy ang balay sa Barangay Kalinan proper sa Davao City. Paspas nga gilamoy sa dakong kalayo, kining balay nga gama sa light material sa Purok 8 Magsaysay Street sa Barangay Kalinan proper Davao City alas 5 Martes sa hapon. Wala ray oras dihang gideklara na nga fire out.
Sa initial nga investigasyon sa Kalina Fire Station, ginalantaw nga short circuit tungod sa nabiyang electrical appliances ang posibleng hinungdan sa sunog. Ana sa 180,000 pesos ang gibana-bana ang danyo sa maong sunog. Hinoon, walay na angin sa maong hitabo. Para yung pahimang no sa BFP nga i-check ang linya sa kuryente o dilibiyaan nga dunay mga nakasaksak nga appliances aron malikay sa sunog. Regional TV, One Mindanao. Dakong tabang matud pa sa Police Regional Office 11 ug CIDG 11 ang gipagula nga 10 million pesos nga reward money batok kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibloy. Atong sado ng detalye ini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sa karon wala pa'y mihatag og impormasyon sa Pro 11 og CIDG 11 kalabot sa gikimutangan ni Pastor Kibuloy. Samtang kampo ni Kibuloy, gipangutana ang DILG kung kang kinsa gikan ang maong reward money. Dungan nga nag-ampo ang mga taga-suporta ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sulod sa ilang gimundar nga tent sa gawa sa KOJC compound sa Davao City adlaw Martes. Kiniumang gianunsyo ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang 10 million pesos nga reward money sa makahatag og impormasyon kalabot sa gikahimutangan ni Pastor Kibuloy. Sumala sa Police Regional Office 11, wala pa sila yung mga nadawat nga impormasyon sa posibleng lokasyon ni Pastor Kibuloy. Hinoon, dakong tabang matod pa ang maong reward money aron mapaspasan ang pagdakop sa pastor ug sa mga kaubanan ni ini. Dako kaining tabang para sa all law enforcement agencies, dili lang ang Police Regional Office 11. And then so far, as of today, wala pa man nun may na-receive na any tips. Pero rest assured, kung kinsa man galing itong makahatag information, confidential lang ilang mga identities. Wala pa sinadawat ang Criminal Investigation and Detection Group 11 nga impormasyon kalabot sa pastor. Simula nung panood namin na nilabas yung balita na meron ng reward kay Pastor Kibuloy, wala pa naman tumatawag o yung sinasabi natin na tipster o nagpunta man lang sa opisina para magbigay ng impormasyon regarding sa kinaroroonan ni Pastor Kibuloy. Samtang, nagpadayon usab ang monitoring sa CIDG sa mga lugar kung asa posibleng nahimutang si Pastor Kibuloy. Kung meron man kaming operation, siguro biglaan na lang kasi siyempre hindi natin alam kung kailan tayo magkakaroon ng mga maliwanag na tamang impormasyon. Samtang, gipumunta na sa usa sa mga legal counsel ni Pastor Kibuloy nga si Attorney Ferdinand Topacio ngadto sa DILG kung kinsa ang mga pribadong individual nga naghatag og reward money. But niyang may bawaan ang motibo sa moong mga individual. Gikatingad ang usab daw niya nganong dili nagikan sa government funds ang reward money. Hinoon, sa Facebook post sab sa usa sa legal counsel ni Pastor Kibuloy nga si Attorney Israelito Torion. Inarespeto matod pa sa KOJC ang lakang sa Marcos administration sa paghatag og reward money. Apan gikatingad-an ni ini ang matod pa, obstinate og continuous obsession sa Marcos administration kang Pastor Kibuloy. Ginapaliw matod pa sa administrasyon ang atensyon sa publiko sa mga problema nga ginakatubang sa nasod. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV, One Mindanao nga makuha ang tubag sa DILG og Malacañang kalabot ni ini. Sara, sa usa ka ceremony sa Montalban, Rizal, karong adlaw, gibutyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga wala kini nakitang problema sa reward money gikan sa pipila ka mga individual. Gani giyahwag lang ni ini si Pastor Kibuloy nga atubango na lang ang kaso bato kaniya. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana. Mitingog na si Davao City Mayor Baste Duterte human ang mass relief sa 19 ka station commander sa Davao City Police Office. Samtang wala pay usa ka adlaw human milingkod sa pwesto ang bagong city director, gi-relieve na sab kini sa pwesto. Ato ibalik si Kent Abrigana. Sa official statement ni Davao City Mayor Baste Duterte,
Iyang gikatingadaan ang pagkwestiyon ni Police Regional Office 11 Regional Director Nicholas Torre III sa katakos sa mga kapulisan sa Dakbayan. Bisan wala pa makaabot og isa ka bulan nga milingkod isip Regional Director si Torre. Dugang pa sa mayor nga na ang kusadakbayan ang kahapsay ug kalinaw pinaagi sa pagpaningkamot sa kapulisan. Tungod matinod anon sumala pa nga mihimo sa trabaho ang moong mga personahe ug pagkumatuod niini ang kanunayng pag-angkon sa DCPO isip top performing police office sa tibuok rehiyon. Una nang gibutyag ni Brigadier General Torre nga ang gipatumang mass relief kabahin sa trabaho og responsibilidad isip Regional Director nga mag-assign og mag-reassign sa opisyales sa kapulisan. Samtang hingpit na sab nga milingkod ang 19 ka bagong station commanders kagahapon sa hapon. Samtang milingkod na sa pwesto ang bagong hepe sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Lito Patay karong adlawa nga mooy mihulip kang Police Colonel Rolindo Sugilon nga nahimong OIC City Director sa DCPO. Gani, giliyong nagpahigayon og command conference si Police Colonel Patay. Tali sa mga opisyalis ug personahe, hilabi na mga bagong gitudlong station commanders. Apan tulo ka oras human kini milingkod sa iyang pwesto, isip bagong City Director sa Davao City, gitanggal sab kini sa iyang pwesto. Ihulipan siya ni Police Colonel Sherwin Butil as officer in charge of Davao City Police Office. Si Sir Butil ang Regional Information and Technology Management Division Chief or RTEN. Mubalik usab si Police Colonel Patay isip hepe sa Regional Office Division. Samtang si Police Colonel Alberto Lupas ang muhulip kang Police Colonel Butil sa Regional Information and Confirmation Technology Management Division. Wala sa gihatag rason ang Pro 11 kung nganong gi-relieve si Police Colonel Patay. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa WON, Mindanao. Usa sa tulo ka mga sospek gamitulis patay sa magtiayon sa Maramag, Bukidnon ang nadakpa na. Kapen, 100,000 pesos ka kwarta nga halin sa gipaligyang yuta sa magtiayon ang nalimas sa mga sospek. Ani ang report? Dakpan sa hot pursuit operation sa Maramag Municipal Police Station ang usa sa tulo ka mga sospek nga giingong mitulis patay sa senior citizen nga magtiayon sa barangay Dagumbaan, Maramag, Bukidnon. Sumala sa kapulisan, base sa testimonya sa saksi, na ilhan ang mga sospek nga miresulta sa pagkadakop sa usa sa mga sospek. May gawa sa investigasyon nga nahitabo ang insidente adlang Lunes, pasado alas 10 sa gabi, kung asa walay kaluoy nga gipamusil sa mga sospek ang magtiayon sulod sa ilang panimalay. Ang mga biktima nakahiagong magsamad pinusilan sa ilang mga ulo. Ilang natangag ang nasa kapin, 100,000 pesos nga kwarta. Kaning duha sa tulo ka sospechado, silingan lang kini sa maong mga biktima. And for a long time, amigo kini sila suod nga higala. Og aduna pag ipanahon nga nakapuyo pa kining duha sa maong mga biktima, sa balay sa maong mga biktima. Dugang si kapulisan nga nakahalin matud pa og baligyang yuta ang mga biktima kung asa posibleng nagikan ang kwarta. Padayon ang ginahimong hot pursuit operation karon sa kapulisan sa duha ka mga suspitsado nga gawas noon pa sa pagkakaroon. Lesson learned, you know, nga when we talk about money, di kita dapat musalik sa bisan kinsa. Kay ang katong mga tao, gid nga aduna gyud temptasyon sa kwarta. Og importante kay nga aduna kitay gihuptan nga dako nga kwarta, dapat walay mahibalo ni ana. Panawagan sab si kapulisan ngadto sa mga individual nga adunay impormasyon kabahin sa krimen nga makig-alayon sa ilang buhatan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa WON, Mindanao. Lalaking ikatahong missing atol sa landslide sa Tigbao, Zamboanga del Sur yatong Lunes, napalgan na. Patay na nga napalgan ang lalaking natabunan sa nitabong landslide sa barangay Ginlin sa Tigbao, Zamboanga del Sur yatong Lunes sa hapon. Gila kini nga si Dominador Obera, 70 anyos, usa ka mag-uuma og residente ra sab sa mong lugar. Sumala pa Lunes sa hapon diyang minaog sa usa ka balon ang biktima 200 metros gikan sa ilang balay aron magkabuon ta og tubig, apan wala na kuno nakabalik pa. Adlong Martes diyang nangayo nagtabang ang asawa ni ini sa barangay aron pangitaon ang bana. Uman ang halos usa ka adlaw nga search and retrieval operation napalgan ang lawas ni ini pasado alas 4 sa hapon adlong Martes. Sa karon gihaya na ang patayng lawas sa panimalay sa biktima
og nakatakdang magtunol og cash assistance ang lokal nga kagamhanan sa Tigbaw. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dagkong pa premyo ang nag-atang alang sa mga makadaog sa Kapuso Kasiyahan Panalo sa Cagayan de Oro City. Nagpadayon ang bagong Regional Proof of Purchase promo sa GMA sa Cagayan de Oro City. Padayon lang sa paghulog sa inyong entry sa GMA Regional TV Station sa Cagayan de Oro o sa pili ng local supermarkets, groceries sa participating locations aron makadaog og dagkong papremyo alang sa Kapuso Kasiyahan Panalo. Mulungtad kini hangtod August 16, 2024. Bisitahe lang ang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB o Barangay LS para sa kumpletong listahan sa Dropbox locations. Pero mga Kapuso, magbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam texts. Tutok lang sa GMA o bisitahe ang official Facebook page www.facebook.com/GMA Promos sa GMA Promos alang sa complete mechanics o announcements. Facility maintenance sa Lagindigan Airport sa Lagindigan, Misamis Oriental miuli sa nabiling bag sa pasahero nga adunay sulod nga 50,000 pesos cash. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipasidunggan sa kadagkuan sa Civil Aviation Authority of the Philippines kon CAAP ang empleyado nga nagtrabaho sa Terminal Facility Maintenance nga si Joshua Bustamante human nga giuli niini ang usa ka sling bag nga nabilin sa usa ka pasahero alas 7 sa buntag adlong Lunes. Sumala ni Joshua nga samtang nanghipo siya sa mga pushcarts human nga nakagawas ang tanang pasahero gikan sa arrival area, nakita niya ang bag nga gilayong giturn over sa security office sa Maong Airport og dito na nila nasuta nga 50,000 pesos nga cash og mga personal nga gamit ang sulod niini. Ang ako nga mabalik turnover na ko sa CSI office then mabalik sa TIA. Dayo og kuntong gali sulod ato ang kabalo sa sulod sinay mga tambal ba or maintenance. Si Bustamante, trabahante sa subcontractor alang sa facility maintenance sa Lagindingan Airport. Sumala ni CAAP Area 10 Information Officer Ariel Padiran nga bisan outsource employee si Bustamante ang taod-taod na kining na destino sulod sa terminal building. Nagpasalamat sab sila sa dedikasyon ni Joshua sa iyang trabaho. Ma-inspire ang uban employee nga awaton si Mr. Bustamante nga nay integrity nga iuli niya ang butang maski wala nagtanaw sa iya kay pwede man niya kuhaon wala ta kabalo pero nagipakita niya ang integridad nga values sa among opisina. Sa karon nauli na sa tagiya ang maumbag, lakip ang salapi og personal kining nagpasalamat sa maong empleyado. Saludo kami kanimo, Kapusong Joshua Bustamante, usa ka honest Mindanawan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Duha ka individual ang patay samtang usang ginatambalan human aksidenteng nakuryentihan samtang nagtrabaho sa usa ka limaw sa Valencia City, Bukidnon. Dead on the spot ang duha ka lalaki nga mga empleyado sa Valencia City LGU samtang padayon ginatambalan ang laing usa pa human aksidente sila makuryentehan sa fish landing sa Purok 3 Bagon Taas, Valencia City, Bukidnon. Sumala sa imbestigasyon sa kapulisan nga pasado alas 6 sa buntag ni adtong milabayng Huwebes, gitrabaho sa tulo ang settling pond sa maong lugar dihang kalit silang nakuryentehan hinungdan sa kamatayon sa duha. Migaw asab sa imbestigasyon sa kapulisan nga walay foul play sa naitabo ug aksidente gyud kini subay nasab sa pahayag sa naluwas nga biktima. Para ginatambalan ang usa sa mga biktima sa ospital. Dugang bagong medical equipment ang gitunol sa Opol LGU sa Misamis Oriental ngadto sa Opol Rural Health Unit. Bagong dental chair, mobile x-ray machine, ultrasound machine, ECG machine ug incubator ang pipila lang sa mga ekipo nga gitunol sa Opol LGU sa Rural Health Unit sa lungsod. Kabayan kini sa pagpakusog sa serbisyong medikal sa lungsod sa Opol, ilabi pa nga ginapaninguha nila nga ma-upgrade sa infirmary status ang ilang pasilidad. Dako sab guno nga tabang ang ultrasound machine alang sa mga residenteng butis tungod dili na kinahanglan pamatod pa sa mga pribadong clinic aron o muadto pa sa mga pribadong clinic aron magpa-ultrasound test. Ginaandam na sab karon sa Opol RHU ang mga personahe nga mo-operate sa mga ekipo aron hingpit na kining magamit sa publiko. Usa ka patayng lawas sa senior citizen ang nakaplagan kilid sa sapa sa Barangay Dalia on Plantation sa Davao City.
Ana-ana sa state of decomposition ang lawas nining usa ka babaeng senior citizen diyang nakaplagan sa mga residente sa Kilid sa Sapa sa Purok 1 Barangay Dalyaon Plantation Davao City Martes sa udto. Positibo kining giila sa kabanay nga si Candida Lactise, 77 anyos nga residente ra sab sa samang lugar. Niadtong July tumatod pa kini milakaw ug wala na nakauli. Ana matud pa kini sakit nga demensya. Wala say samad nga nakita sa lawas. Gitumbog sa kapulisan nga walay foul play sa kamatayon sa maong tigulang. Giling gidala sa punerarya ang patayng lawas ni ini. Then nilakaw ni siya kay mangita daw og hulay, but then more nahulog siya sa creek, sir. Kay naglisod ang ato ang mga investigator sa pagkuha sa patayng lawas. Ang pamilya is dili na gusto nga ipa-autopsy ang ilang igsoon. Gumikan sa panghitabo kay wala may mga foul play nga nahitabo. Mao kanto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.